Masuya ning chicks sa tuwar ba? Bay. May chicks bay. Uy, kita ha. Pinaunhan na ilang tao kinsay niya. Ako agi si may ibog eh. Oh. Unsa man eh? Daghan kayo imo nga maora na. Moram na imahan niya nga ako. Grabe ka nindot man. Dong. Uy. Nag-TikTok dahil mo dong. Nag-TikTok mo. Nanan ko'y pangutana dong ba? Saan boss? Kanang napanidagang mga bahay dito. Oh, daghan ka nagbalay Boss, to ito do. sa unahan. Ato sa unahan, dagang mga bahay dito. Oh. Wa mo ko nakoy baligya dong ba? Gold lagi. Gold. Pindutan ko ling usa. May naki kwarta. Palita. Wala ko kwarta lagi. Wala lagi may kwarta boss. Amo tong balito nindot ng tao. Gold ba? Mo gani. Nya, di pwede ra ni siya. Sabot-saboton lang ko na to gon. Pwede ra na cellphone. Pwede man. Cellphone. Oh, sige. Ha? Cellphone. Mahal ka na. Kana tanan no kaya ako silipon. Pila po'y palit ani boss og palito na. Na mahal kayo ni siya. Nya ko ra ni baligya brato. Original na. Original ay oh. Napay na perilo. Sit man eh. Sit. Rilo. Sa cellphone niya kana Bracelet. tanan. Pintas. Usa ka cellphone nga kanitanan o kanang usara ka kan. Pwede ra kalitanan. Tuman. Din? Di. Mugigi. Ari, okay man kanin yung cellphone. Okay, gisakdukan lumira na mo. Nag-TikTok gimid ra original lang. Kanin niya si mo. Ay kani ko. Kani Ah, sige. Oh sige sige. Okay. Sige. Ito lang. Gold paksi rin. Paksi. Gold niya ato tag 3 million to nya kani. Tag million. Bilyon. Tara. Do mahal ka na ay. Katon cellphone barato ra kay to kani mahal kayo. Mahal kayo kay. Masuya ning chicks sa tuwar ba? Bay. May chicks bay. Uy, kita ha. Pinaunhan na ilang tao kinsay niya. Ako agi si may ibog eh. Oh. Unsa man eh? Daghan kayo imo nga maora na. Moram na imahan niya nga ako. Grabe ka nindot man. Mas mahal pa ni oh, cellphone no tanawa. Kung unsa oras alas 12:22. Cellphone din na. Unsa man dinhi? Oh, kita na. iPhone 15 Pro Max. 15 Pro Max. Naunsam taon ka. Sa kuan ka may ibog. Kaglaro ng relo sa ako ni may bugit tanawa gid. Awatan Ano picture ni ani oh. Million. Picture. Ato may og kinsa gi yang kono. Gi. Bantay lang ka. Ni bantay ni. Ato ni sulod kaya mo kono. Ay bugit ko. Hi miss. Hi. Ako dai si kanang damutlo. Ako si damutlo. Ako rin si Choy. Buha pa kayo. Ako ang ginigay oh. Tawa, daghan kayo mo usar ka buok. Bapa kayo? Ako admi. Miss, pwede ko mangutana na unsay ngani mo, miss? Oh, pwede naman. Doon. Unsay ngani mo, miss? Wow. Ito mo, ano ba? Unsa ni mga miss? Ako guys, si tulis ni. Lo, malulisay mo ni guys. Sige. Lo, Ang ayaw. bubuan na tanan. Paano mo buto yung liog? Patay. Manulisan, Malulisay mo ni. Aray na. Lawat lang misaki ako pa nitong taong miss. Nas kong liog. Ako kani uti lang ito buto. Lawat lang Ayaw lang miss, ayaw na nalo. Dali dayon. Inyo na miss. Dali ko. Buto ni mong utok dito miss. Usa. Anak ba? Permisi. Ambi ha. Huwag mo sunod ha. Sige. Buto ng liog niyo ron. Jess, sunod ron. Manulis yan man dito. Ikaw mangyod. Ano ako man? Nadamay, may akong cellphone si mo ha? Ang tungod man sa kuha. Tungod si mo kaya akong cellphone nadamay. Bahala ka rin lagi. Nagpatunto man sa vlog. May kami nakakita to. Muangan ako, bahala rin. Ole dito. Naong isa kaglubot buwangan ka.